Usa sa mga naandan nga kalihukan sa Semana Santa mahitabo sa Biyernes Santo. Dinhi sa Sugbo na ilana si Gilbert Bargayo nga magpalansang gayud matag Biyernes Santo. Tungod sa pandemya, buduhan nakatuig nga karon mapalyar kini. Ang report ni Femarida Mabok. Ika-27 katuig niadtong 2019 nga gidala ni Gilbert Bargayo ang papel nga Hesukristo sa iyang pagpalansang sa krus sa nagkrenlaing lugar. Ang tinuuray nga magpasakit ug magpalansang iyang gihimo isip panaad nga himuon sud sa 30 katuig. Apan nabalda kini tungod sa pandemya. Gani Setyembre sa niaging tuig nangandam na usab unta siya alang sa Semana Santa ning tuiga. Magpasting kung hapit na ako mag Holy Week. Por taas naman nga ako bungot ako gipotlan pag yung nga pandemic lagi hapon ako gipotlan. Diha sa pagpalansang ni Bargayo, ano na siya iyang kagalingong mga gamit. Sama na lang ni ining corona nga made of aroma gyud o kining mga lansang nga gamiton diha sa paglansang sa iyahang mga kamot o iyahang tiil. Lakip na ang kining kahoy nga martilyo. Ana usab kining gamit alang sa pagbunal sa iyang likod, mismo siya ang nag-andam usab niini ug ang kining gamit alang sa pagdunggab sa iyang kiliran. Apan ang mga gamit balik na usab sa kahon tungod sa pandemic. Sa 27 katuig niyang pagtuman sa maong panaad, napatukod niya kining kapilya sa Barangay Guadalupe, Carcar City ug plano niya kining ipaayo. Apan niining simpleng panimay sa poblasyon 1, malinawon nga nanginabuhi si Bargayo. Wa man naminyo, apan pipila usab ang iyang natabangan. Aduna siya gipa-eskwela. Unya, gipagamit usab ang ubos nga bahin sa iyang balay sa magtiayon nga nanginabuhi. Nanghimo usab siya imbutido aron ibaligya. Dili po sa iyang magpalansang ko nga tungod nga pagkon sa ako sa apil nga pa-repair. Kaya ako kung tumano ang 30 years. Hokbay krok tumang na akong 30 years. Sa edad nga 61, tingwa gihapon niya nga mahuman gyud ang 30 katuig niyang panaad nga modala sa papel nga Jesus matag Biyernes Santo. Ako kuan nga matumang kumpleto nga ako 30 years. Mamuandang noon ta ko pagka 7 years. Unya sige mo padamgo. Sige balik-balik padamgo ba na ako. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femarida Mabok. Balitang Bisdak.